Nagandang upuloy na sa tanang nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Buhauno lalinon ang nagtuman, usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya, hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita, aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon nagbuhat siya dito sa kalangitan, naganda mo puluyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Buhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Buhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Buhauno lalinon ang nagtuman, buhauno lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasaan sa mga langit. Sa gihapon kami nagpasalamat nga niining higayuna, padayon pa nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan dinis kanginan kini nga programa. Tuguti nga imo kining panalanginan ug kining estasyon, nga unta mahimo kini nga instrumento sa pagdala og daghang mga kalag sa imong tiilan ang nga mga pangalaga diha kanimo. Panalangin ni ang mga tawo nagapaminaw nga ang pulong nimo nga ilang ginapamatian maghatag untag kahayag sa ilang mga kalag. Sila imo Ginoong kinahanglanon nga makaduol magapangalaga dinha kanimo nining katapusan nga mga adlaw. Nining taknaa nagampo minimos pinasahi. Kami mituog nila nga ikaw ang Dios nga gamhanan labaw sa tanan ug walay mga butang nga natago ug nasalipod sa pananaw sa imong mga mata. Ikaw nahibalog na sayod sa tanan. Panalangin ni ang mga tao na aron sa ilang mga puloy-anan nagapaminaw, ang naaban kanila naas ilang mga sakyanan. Ikaw magapanalangin sa ilang pagbiyahe o sa mga pulong nimo nga ilang ginapamatian. O panalangin ni usab ang mga tao nga naa karon sa ilang mga puloy-anan nga nagailaid, nagaantos sa mga balatian. Diin Ginoo tagaan nimo sila unta og milagro sa kaayuhan sa ilang mga sakit. Sa unang mga panahon nagpakita agas imong gahom og mga milagro nga ang mga masakiton imong gipangayo. Maingon nga ikaw ang Dios nga walay pag-ausab ug pagabalhin. Tuguti Ginoo nga ang mga milagro sa unang panahon makita kini sa mga tao karon. Din imo silang milagruhan diha sa ilang mga puloy-anan samtang nagapaminaw sa mga pulo nga mamaayo sila sa ilang mga balatian. Ang uban kanila o Dios adunay dagko nga mga problema sulod sa ilang panimalay. Ang ilang mga anak ug uban pa nga mga problema nga naa sa puloy-anan nga kini usahay mahimong instrumento sa yawa sa kaguliyang ug kaggubot sa puloy-anan.
aron lang Ginoo mahasubo ikaw. Apan tuguti nga ang imong gahom mo daog ug unta masulbad ang ilang mga problema, masulbad ang ilahang mga gipang hambin nga mga kasakit sa kinabuhi. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Good evening sir, pwede ba ko mangayo og favor sa imo sir? Ang akong anak nga tuwa sa Saudi, duna siya'y problema karon. Ako lang unya nga i-text sa imo ang problema sir, but please ayaw lang og basaha sa kahanginan, secret lang ni, basta ang ako lang nga imo siyang iampo karon didto kay dako gyud ang iyahang problema sir, og unya sawa pato siya makagikan kanunay pudtong nagsunod pagpaminaw sa inyuhang programa. Unya ang problema nila dito kay di sila makagamit og unsa nga mga gadget kay masuko ang ilahang boss. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat. Magpaabot ko sa update ha sa imong anak. Thank you so much. Well, niya pa tayo basahon. Okay. Pastor, sa gihapon mamati mi sa inyuhang programa, Pastor. Ang amo nga gilauman ra gyud nga duna mi daghan nga mahibaluan dinhi sa inyong program nga wa namo mahibalui sa among simbahan. Ang among pastor nakamatikod na nga medyo nagkalaay nami tungod kay lagi imo mang gibasa sa kasulatan nga gidumtan sa Dios ang pagampo sa tao nga wa motuman sa kasuguan sa Dios. Klaro gid kaayo mi pastor nga wa gid mi nagsunod anang kasuguan sa Dios kay lagi wa man mi kahasubay sa insakto. Salamat sa pagbasa pastor. Please don't mention my name. Okay. Dili usa na ko ni kuan ha, dili usa na ko ni delete ning imuhang kay kada na to magbasa i-delete man. Dili lang usa na ko i-delete ang imuhang number. Gusto ko nga makig-communicate nimo, no? Nga salamat kayo. Well, si Brother Libby sa dili pa mag-aiban og pipila ka mga text message ang cellphone, mas maay siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diin og asa gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, digon salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga pinalanggan tigpabinaw. Kutob sa naminaw karon atong gina-welcome mga viewers nato sa Facebook. Kamong tanan, welcome higala sa aton tulumanon kung asa mo na himutang nining panahon na. So welcome o niya ang inyong participation higala mo sa nang gikalipay ang pag-receive niya na ato nang basahon ang inyong mga messages aron makapadangat sad mo ngadto sa inyong maminahal sa kinabuhi ngadto sa inyong mga friend. O diya sa gihapon atong ipahinomdom nga atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa. Ato nang sugdan pagbasa ang mga mensahe nga ato nakita dinhi sa screen. Okay ni si Brother Rufino Moreno. So good evening Brother Rufino. Oban sa imong mahal. Salamat sa paglab ug pagpray. O niya po si Sister Lane of Keria. Mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Live watching from Kinatarkan. So thank you kayo sa ninyo Sister Lane nga always nagalantaw sa ato nga programa. O niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Salamat sa paglab o pagpray. Niya po si Gladys May.
Z. Bragas. Maayong gabi. So, may isang gabi, Sister Vladimir Bragas. Niya po si, pagin siya mensahe, God bless always. Niya po ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. Mayong gabi mga brad, on air na ta. So thank you kayo mga sir, di ano, atong mabtikon nga CEO, nga atong station manager. So mayong gabi yung tanan diya, o mayingon man sa atong tanan nga mga listener, o mga viewers diha sa southern part sa Cebu. Kutob sa naminaw karon sa Riverside FM. Welcome sa ato nga tulumanon. Niasad si Brother Romel Tumakay, maayong gabi Brother John o Brother Levy. So good evening Brother Romel Tumakay. Niya po si Okay, niya po si Brother Ronilo Itang. Ang iyang mensahe, mayong gabi. Brother Ronilo, o niya ato ning tanaw ning pikas nga screen mga higala, ato ning pagbasahon ning mga nag-send og heart. Okay, niya si Lane of Keria, Linabog, Monsadura Nas, Ronaldo V. Bragat, Ginalyn Lumuntad, Ronilo Itang, Belinda Lohira Tirana, Ayan Kevin Dorutan, Roy Nimel, niya po si Lovely Alburo, Vladimir Is Bragas, niya po si Mirifel Vargas. Okay, ato ning tanaw ni ang mga nag-like, niya si Brother Rufino Moreno, Eleuterio Lagarisa, Lovely Diheto, Jaja Aligado Nolia. Lovely, salamat sa inyong pag-view. Kumusta niyo yung ni Devia o ni Dr. Nonoy Alba, mama ni mo Marisa? Kamuntanan diha. Salamat sa pag-view. God bless. Okay, niasad si GF Jipongski. GF Jipongski. Niapod si Freddy Pelicano, Peter Orsal, so may gabi ni mo Brother PP, Aniceto Priscilias. Okay, no? Niya ato ning lantawon makadyo tigala niya pagyo mensahe. Niya sad si Pedro X Dro. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John. Shout out ko sa akong tatay Pedro na Ilon. Senior, kanunay naminaw kada gabi from Bilyaba, Liti. God bless. So, salamat kayo, Brother Pedro X. Drew. Salamat po ni imong tatay nga si Pedro na Ilon Senior. Always good naminaw sa ato nga tulumanon. Okay, ni Apod ato nakita din si Janry. Okay, si Janry Monterde Punay, no? Ato ning tanawon. Okay. Iyang mensahe, maulanon nga kagabion diri sa Danbantayan, Kuya Libby o Kuya John. One day jutay, no? Niapod si Eleuterio Lagarisa, good evening. Anya si Moises Liaban, salamat sa pag-pray. Niya po si Maki Koro.
Mayong gabi ninyo Brad John, Brad Libby, og sa tanang mga kaigsunan sa pagtuo. Salamat kay Brother Maki Kuro. Anya niya po si Fride Pelicano. Ang iyang mensahe, mayong gabi na usab ninyong duha, Brad Libby o Brad John. Live ko diri sa San Fernando, Cebu. Og naminaw usab ang akong asawa, si Chris Pelicano, og akong anak, si Mary Rose Pelicano, diha sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. Okay, may gabi ni mo na Brother Fride Pelicano diha sa South Cebu, sa San Fernando. O niya po, napagin siya, nag-send siya og salamat kay Brother Fride sa pag-pray og pag-love sa ato nga program. O niya po si JJ or Gay Marie Kalapuan. Salamat po kayo sa pag-love o pag-pray, Sister Gay Marie. Okay, nganong nagtukod og SDA Church. Balik-balik naman ko na iya ni kapila naman ni siya tubaga nga kami dire wa mi magtukod og SDA Church kay si Kristo nagtukod na og iglesia. Bosa ug mangutana ka ngano kami nagtukod mig SDA Church, nasayop ka kay wa mi gitukod diri nga SDA Church kay ang among gipasakupan ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Okay, ari ta higala magtan-aw sa ato nga di pay ato ni tanaw ni atong cellphone. Basig na ni so dinhi. Okay. Kung tanaw kay nay mensahe mahigala ng sulod, no? Mayong hapon, Brad Libby, akong gitimbaya ang among clerk John Green Terrell, usa ka member sa Guadalupe, ang nagtimbaya si Fred. Okay, maayong gabi ni Brother Fred. At di ato ni tanaw ni galang ato sad nga messenger kay diya sa mga mensahe nga di asad gipaagi diri sa messenger. Okay, ato nakita dinhi nga nakiuban nato mga nag-send og love, heart o nag-like. Niya si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City. O niya po si Sister GJ Rolls Soto Tams. O niya po si Brother Siloy Beronas, Marcelo Beronas. Mayong gabi ninyo Badlibi o Brad John, di hanapod bidiri na minaw sa inyong tulumanon. Brad, nindot kaayo paminaon ang inyong mensahe, Brad, may tungod sa inyong topic karong gabi una. Okay. Ato ning tanawon pagsunahan. Niapod si Jimar Kulis Gabaton. Salamat po, Brother Jimar. Okay. Niasad si Sister Ginaline Lumundad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Salamat sa paglab o pag-pray, Sister Ginaline. Niapod si Brother Rufino Moreno. Gina Gunilamos Larisma. Niapod si Brother Ronilo Itang. So thank you kayo. Muna yung mga nakita nato higala din sa atong messenger. Ato ning balikan paglantaw ang pikas nga screen ni Richard Berden Velarde. Mayong gabi mga kapaglaom. So good evening Brother Richard. Niya po si Brother Binson Lagarisa. Good evening Brother John o Brother Libby. Salamat sa paglab Brother Binson. Thank you kayo sa pagpakikuban karong gabi na. Okay, ato ning balikan paglantaw higala ang pikas alang sa mga kahigalaan nato nga nag-love sa ato nga program.
ato ning pagbasaw nilang pangalan niya mga hidugang nagtan-aw dinhi. Niya si okay. Niya si Belinda Lohira Tirana, Melideth Fuentes, Binson Lagarisa, Nika Banyaris Lipon, Rodzi Bimel Layusa. Kanya niya po si Eriksa Sinoy. Niya po si Brother Elmodam Flores. Ay, Brother Modam, ay gabi ini mo diha, Brother Modam. Kanya niya po si Roy Nimel. Okay. Arita sa Pikas Mahigala at ining tanawon. Mga nag-like, mga naidugang. Niya si LC Pitugo. Alas Brother Amay. Kanya niya po si Tets Arizbi. Kuani si Brother Tets ni Batsansela. May gabi ni mo, bro. Kanya niya po si Bruces Alex Liaban, Ruby Batsansela. Okay mo ni mga nihugang naglantaw mga higala. Kanya adto ta sa pagpadensyonan atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga mo'y atong entertainon karong gabi na Brother John. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Well, adto ta sa kuan, adto ta aning pangutana. Dugay-dugay na ni. O ni pangutana ni Brother Dexter. So Brother Dexter, ni gyud ang panahon sa pagtubag sa imong pangutana. Okay, maayong gabi ninyo sir. Ngano man nga dili mamomutuo og mosimba sa mga larawan nga iya man kana sa mga santos unsa may sala nila nga dili man ninyo tuuhan. Okay, dagang salamat Brother Dexter, no? Nganong dili mamumutuo og mosimba sa mga larawan matud pa nimo nga mga santos mo na unsa may sala nila. Okay, ang tinuod pagkasulti Brother Dexter, kaning mga bahina kadaghan nagyud ni moabot sa atong programa kaso lang lain-lain og hanay sa kanana ang kuan ba ang point of view sa pangutana pero maura gud gihapon pero sagdi lang kay ingon ani magyud ni no naay mangutana amo ra pud na nga tubagon pero nakabantay ko nga murag wa mo nagkahiusa sa inyong pagtuo o gibarugan mahitungod ni ining larawan. Kay sa mga nangaging mga panahon, dunay mga allegation o palusot nga mga rason o katarungan nga kanang mga larawan simbolo ra na wa ninyo na simbaha, wa ninyo na alagari. So mo nay ilahang mga allegation. Pero karon ang imo diring pangutana nganong dili man mimutuog mosimba sa mga larawan nga mga santos mo na mga balaan man na unsa may ilang sala. Okay, salamat kaayo Brother Dexter. Nahinumdum ka akong kuan ako nabantayan nako adtong bulan sa kinini bulan sa og di ko masayop March 11 og di ko masayop. Di ba naa kay pangutana dire nga naabot na hinumduman ko ni. O di lang kay successive ang imong mga pangutana pero sa akong nabantayan ang imong pangutana Brother Dexter kanang mura ba og ingnon ta siyuwi gyud kaayo mahitungod sa inyong doktrina, inyong baruganan og pagtulunan. Unya dunay mga kaubanan nimo nga medyo ingnon ta nga dili pud kaayo lapad o lalom ang pagpanabot kung kininang mga puntuha kining mga butanga mo na hisgutan ilang gihuna-huna o gituhuan nga kami nang hilabot o nang daot. Kay mga larawan ra ba ni ang gisgutan, mga linilok. Unya ang imong gipasabot nga mga santos na sila, mga balan unsa may ilang sala nga dili mamumutuo, di mo magampo sa ilaha. Well, kanang mga puntuha Brother Dexter,
no? Kinsa bagoy dili mo tuo ug dili mo ampo sa ila kung gisugo pa sa Ginoo nga ang tao pasimbahon ug paampuon ni anang mga larawan ug mga linilok. Kinsa bay dili mo himo ana? Kaso nga lang wa gyud na itugot ug wa suguas Ginoo nga ang tao magyukbo ug magsimba ni anang mga larawan. Sakto ka nga kanang imong giingon nga mga santos gud na, mga balaan. Ang pulong manggong santos, Spanish na siya. Ha? Og unya, iadto na nimo sa English, saint or holy. Og unya, imo ng Cebuanoon, mao nang balaan. Pero adto ka sa Tagalog, banal. Ingon niya na ang kinini ang gipasabot ni anang mga puntuha. Pero wala gyud ang tao tuguti og sugua sa pagsimba o pagampo sa mga larawan o mga linilok. Tanawa ragod kung kinsa ang ipasimba o kinsa ang simbahon sa tao. Niya sa Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 6 ug 7, pamatiin ni Brother Dexter uban sa tanan nga mga naminaw ron. Nag-ingon din hiyo. Og nakita ko ang laing manulunda nga nagalupad taliwala sa kalangitan, og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita, aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran, og kabanayan, og pinulungan, og katawhan. Timan nga ang gisulti ni Juan Revelador, nga gipakita niya og nakita niya ang usa ka manulunda nga nagalupad diha sa kahanginan nga nagdala og walay katapusang maayong balita. So wa ka ma-interes ni ini Brother Dexter uban sa tanang naminaw nga imong susihon pagyud og dugang pa kay nganuman walay katapusang maayong balita nga kini siya imantala ngadto sa tanang kanasuran, sa tanang katawhan og pinulungan. Tandaan nato na. Ug unya, naglain-lain maning pinulungan, lain-lain sinultihan. Dinhi lang sa Pilipinas, 87 ka klase ning sinultihan din mga Pilipino. Una nga, one of the very linguistic country of the world is Philippines. Plus, ngadto pagyud sa ubang mga nasod ug unsay mga pinulungan nga ilang gigamit. Unya, matud pa ni Juan Revelador, nakita ko ang manulunda nga nagalupad dinha sa kahanginan, nagdala og walay katapusang maayong balita, nga imantala ngadto sa tibuok nga kalibutan, sa tanang kanasuran, tanang katawhan og pinulungan. Nanunsa may unod, unsa may sulod, ni ining maayong balita nga gidala sa manlulunda. Kung imong basahon ang 7, nagingon, ug sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadlukin ninyo ang Dios, ug kaniya ihatag ninyo ang himaya. Kanawa kalom na. Iunsa ang Dios, unsa? Kahadlukin ninyo ang Dios, ug ihatag kaniya ninyo ang himaya. Nanusaon man pagkahimaya sa Dios niya na, unsaon man nato ang paghatag sa himaya kung ang atong gipakita sa Ginoo dili uyon sa iyang kabubuton. Kung sa Tagalog pabagay, hindi kaya-aya at kalugod-lugod sa kanyang kaluuban. Sa unsa man mahimaya ang Dios. So gisgutan din niyo, matud pa, siya naging kahadlukin ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom og simbahan ninyo siya. Tanawa, imo pang tanang, di mo simba mo tuon ng mga larawan. Niya unsay unod o sulod sa maing balita nga gidalas manulunda matud pa ni Juan Revelador. Nag-ingon din matud pa, kahadlukin ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom ug simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Kinsa ang simbahon? Matud pas sa simbahan niya siya nga maoy nagbuhat
sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa mga tuburan sa tubig. Kana mo'y simbahon ang Creator, dili ng creature. Tandaan nato na ha, simbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa mga tuburan sa tubig. Unya ngano man nga naa mo nagyukbo, naa mo nagsimba diha sa mga larawan nga wa man saguas Ginoo ang tao, nga magyukbo, magsimba og mga larawan. So kung imong nuntan ang mga gipanulti dinis Biblia, mga ligo gyud mo nga kamo gimadakdakan sa pulong sa Dios dinis Biblia, kay inyo man gisupak. Ang gisulti dining pagasimbahon ug alagaron ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa katubigan. Pero unsa may inyong gihimo? Inyong gisupak ang kabubuton sa Ginoo. Unya mo angkon para bagyod mo nga kamo ang tinukod ni Kristo sa 33 AD. Unya niya, kay maumay pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa katubigan. Asa man kuno be? Kakita bagog kag larawan o linilok nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug tuburan sa tubigan? Wa. Unya niya, maoy pagasimbahon. Ang rason o hinungdan nganong dili mi magyukbo, nganong dili mi magsimba o dili mi magampo, kay ang simbahon ug alagaron ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa katubigan. Di magkakitag larawan o linilok, nagbuhat og kalibutan, nagbuhat langit, nagbuhat og yuta. Wa. Dinhi kung imong tanaan, Brother Dexter, uban sa tanan nga naminaw ron, kamo kulang gyud. Naalamos tunga mag-agi. Ayaw mo guna na ang gidaot mo, kundi gipasabot ra mo. Unya, nag-ingo din sumala sa kanini ang gihisgutan sa Salmo 95, versikulo 6. Nag-ingon, umari ka mo, simbahon na to og yukbo antasiya. Kanawa? Umari ka mo, simbahon na to og yukbo antasiya. Nag-ingon din managluhod kita sa atubangan ni Jehova nga atong magbubuhat. Kinsay simbahon, yukbuan ug ampuan? Diha sa atubangan sa atong magbubuhat, meaning atong creator, dili kay atong creator, atong creator, dili kay creator. Now, what is the difference between creator and the creature? Ang gihisgutan dinhi nga pagasimbahon ug alagaron ang creator, dili ang creature. Mao to nga ang gibasa nato kaganina nga maisimbahon ug alagaron ang Dios nga gabuhat sa langit ug sa yuta. Unya ang gihisgutan dinhi matud pa nga umari ka mo, simbahon nato ug yukbuan ta siya. Managluhod kita sa atubangan ni Jehova nga atong magbubuhat. So ang simbahon ug alagaron ang Dios nga atong magbubuhat, dili ng mga binuhat. Tandaan nato na. Karon, kung atong basahon dinhi sa gihisgutan ni Apostol Pablo sa nahaunang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 2, nagingon, nganha sa iglesia nga iya sa Dios nga anaa sa Korinto, kanila nga nabalaan pinaagi kang Kristo Jesus. Kanila nga nabalaan, meaning kanila nga nasantos, pinaagi kang Kristo Jesus. Kay ang pulunggong balaan, santos na, kung sa Spanish pa. Unya, nagingon din nganha sa iglesia nga iya sa Dios nga nasa Korinto, kanila nga nabalaan, pinaagi kang Kristo Jesus, o nga gipanagtawag ingon nga mga balaan, uban kanilang tanan nga sa tanang dapit nagasimba sa atong Ginoong Hesukristo, ilang Ginoo maingon nga ato usab. Kinsa ang pagasimbahon? Ang atong Ginoong Hesukristo. Karon gibasa man nato ganina nga ang simbahon ang Dios nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nan karon unya simbahon man ang atong Ginoong Hesukristo, bot bang ipasabot nga si Kristo mo'y nagbuhat sa tanang mga butang sa kalibutan? Yes, sakto ka kung mo na imong pagsabot. That's why nga ang pagasimbahon si Kristo.
Din ang simbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Mao ni ang gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan. Kaso nga lang gud kita mohimo maggudta og mga lahi ba nga mga butang nga wa na itugot sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Mura bag magbuot-buot gid hinuon ta og atoa. Pero ang dinhi ang pagasimbahon si Kristo, nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa katubigan. Ngani kung imong basahon niya mo ning gihisgutan dinhi sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 3 ingon niini ang gisulti dinhi niini ako masahon dinhi pamatiin ninyo kay ang simbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta ug sa tinubdan sa tubigan. Karon gibasa na to nga si Kristo pagasimbahon sa tanang dapit o lugar. Nan kay ang simbahon ang Dios nga nagbuhat man sa langit ug sa yuta, sa dagat, tuburan sa tubigan. Bud bang ipasabot nga si Kristo mo ay nagbuhat sa kalibutan? Yes. Kung atong basahon dinhi sa mala sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto 3 ingon niini matanaw. Before anything else, nag-ingo dinhi existed. So wala pa ang tanang mga butang nagalungtad, there was Christ. Diha na si Kristo. Tandaan nato na. So wa pa tanang mga butang nagalungtad, diha na si Kristo. With God, uban sa Dios. Nya He has always been alive and is Himself God. Tandaan na to na. Yang ano mang naamay pagtuon dili Dios, pagtuon tawra. Pero sagdi lang kay dili man mahitabo nga ang tanan musubay sa insakto. Karon niya nagingod dinhi. He created everything. There is nothing exist that He didn't make. Ang gisulti, He created everything. There is nothing exist that He didn't make. Wa ginagalungtad dining kalibutan nga dili si Kristo mao'y nagbuhat. Malinaw makainig isgutan, Brother Dexter, uban sa tanang mga naminaw karon. Karon kay si Kristo man mao'y nagbuhat sa tanang mga butang, natural siya mao'y pagasimbahon. Mao manig gisulti dinhi. Ang simbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat og sa mga tinubdan sa katubigan. Ato kuno ning basahon dinhi sa Herbihanon kapitulo 1 bersikulo 8 og 10 kung unsay gisulti dinhi niining bahina, niining puntuhan. Nag-ingon dinhi dinis imbibis maing balita Biblia nag-ingon. Apan bahin sa iyang anak, tandaan apan bahin sa iyang anak miingon ang Dios. Tandaan na to na. Ang imong trono o Dios. So magbantay mo kay tuis-tuison ra baday ni idagandagan mo lain-lain nga salin. Ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan ug uban sa hustisya maghari ka sa imong gingharian. Unya nag-ingon sa Dios. Miingon usab siya, sa sinugdan gibuhat mo Ginoo ang kalibutan ug sa imong kaugalingong mga kamot gibuhat mo ang langit. Unya gisulti nga ang simbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, tinubdan sa tubig. Unya, there is nag-ingo dinhi nga walay butang nga nagalungtad nga dili niya ginabuhat. Ang simbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. So kung imong tanawon ang contemporary English Bible ingon, but God says about His Son, you are God. Nya ikaw ang nagbuhat sa kalibutan. Imong gibuhat ang kalangitan. Unya Hinesis 1:1 nagsulti sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Unya kinsa maning nagbuhat? Si Kristo. Unya karon questionon mi ngano nga dili mi mo simba o mo tuo sa laktod mo yukbo anang larawan nga mga santos mana unsa may ilang sala. Kanang pangutanahan nimo Brother Dexter, nahatagan na gyud na og katin-awan sa mga butang nga akong gibasa dinhis Biblia.
Pero og dili pagyud gani gid ka modawat kay kanang imog yung gihuna-huna mo'y imong ipatigbabaw, dili na gyud na namo pa tulubagon kay nakadungog og nakabati ka na. Kung atong basahon din hiyo sa Deuteronomio 4:16, Brother Dexter, maay ni nga uban sa tanang naminaw ron. Unya naginhingo din hiyo sa 4:16 sa Deuteronomio, nag-ingon, aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon, og dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kon sa babae. Nawa ha? Dili gid na. Bisag unsang dagway pa. Dagway sa lalaki og sa babae. Pero kamo patuyang lagi mo canonize anang uban og kinsa na anay Mother Teresa, na anay gananaang Birhens Manawag, na Birhens Fatima, ha? Unya unsa pa nang inyong gipangbuhat din ha, nga gidili ang pagbuhat sa mga larawan ug mga linilok sa bisan unsang dagway sa lalaki ug sa babae. So Brother Dexter, nahibaw na kanya, salamat pod nga kining puntuha imo ning gipangutana tungod kay kanana ang very informative gini kay daghang mga tao nga nagtuo nagbarog sama sa imong gituhuan o gibarugan pero dili na uyon sa kabubuton sa Ginoo. Unya karon kung inyo nang padayunan gihapon aw na ara na sa inyo. Pero ang gisulti sa Hebreos 3:15 sa imong nadungog og nabati ang pulong sa Dios, dili nimo pagahion ang imong kasing-kasing. Unya sa diha nga imong nabati ang pulong sa Dios, ipadawat man ni sa imo, ha? Nagingod busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan og dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ipadawat ang pulong sa Dios. Unya og imo ning isalikway ang pulong imong nadungog ron, now supak gihapon ka kay ipadawat nya ikawa kamo dawat. Ayaw kalimot sa gisulti ni Kristo, seryoso ba ya? Si Kristo kinahanglan seryosohon ninyo ni. Ingon ni Kristo, dili tanan mag-ingod Ginoo og Ginoo makasulod dito sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa mahan nga naa sa langit. Ang nagsunod ra gyud sa kabubuton sa Ginoo mo'y maadto og langit. So Brother Dexter, kanang imong pangutana gitubag na din his Biblia, unya hinaot pa nga ang pulong sa Ginoo imong dawaton, imong sundon og tumanon aron mamaluwas ikaw. Tandaan, ang pulong sa Dios sama sa espada nga duhay sulab. Timan ina la Hebreos 4:12. Kung imong sundon ang pulong sa Dios, kanang usa ka sulab maluwas ka. Pero kanang usa ka sulab kung imong supak ang sugo sa Dios, malaglag ka. Magpili ra ka sa mutuman o sa musupak, sa maluwas o sa malaglag. Ang pulong sa Dios, Brother Dexter, naghatag og kasiguruhan sa atong kaluwasan, sunda og tumana kini, tuhui og unya maluwas ka. Well, si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ining mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Salamat sa pangutana ato sa ning basahon. Okay, ni si Manong Jo, kaning basahon makadiyot ni ay mga messages ato nakita din sa screen. Okay, ni si Rodolfo Bachans Bantilan, salamat sa paglab o pagpray. Niya po si Eleuterio Lagarisa, good evening sa nagsunod ani nagprogram. Salamat sa Ginoo kay may siyam kahamiling kalag agi sa camp diri sa Anislagan, P1 camp diri sa Anislagan. Okay. Salamat no mga usab na siya Brad, mga convert na paminawan na sa radyo kanang mga nabautismuhan. Okay, salamat kayo sa nalipay mi ana tingpaminawan man na sa radyo o dili, at least nabautismohan. Unya ako sa daing i-insert Brother Libby ni adtong Sabado. Salamat ni Brother Ramon Mungaya, 71 years old, usa ka retired seaman nga atong listener
So gitugot gis Ginoo magtagpo ang among dalan diha sa karsada gikan kus bukid. Unya ako siyang natimbaya nga pasakyon sa motor. So nakasakay gid siya ug unya nagkahimamatay mi nya di ay listener siya sa radyo. Ako siyang gihangyo gyud dinis kahanginan nga unta mo bisita simbahan sa Seventh-day Adventist des Nazareth. So niadtong Sabado nagkaabot gid mi didto sa simbahan. Ani bisita si Brother Ramon Mongaya. Brother Ramon, unta walay pagkapuon ang imong pagsunod sa simbahan. Anaa ka na sa insaktong pangidaron, 71 years old. Gikinahanglan na gyud nga karon ikaw mudapig diha sa Ginoo, ang Dios magapanalangin sa imo, Brother Ramon Mongaya. Okay, niapod si Sister Alma Mahait, mayong gabi sa tanan naminaw sa pulong sa Ginoo. Ay, madam, maayong gabi sa inyong tanan diha. Kumusta si Brother Inting? Daghan gyud kaayong salamat sa inyo. Ang atong programa dili namo tanan ika-report, ika-paybalos inyo ang kalampusan kung giunsas Ginoo pagpanalangin. Pero padayon na atong programa nga nagadala og mga kalag diha sa tiilan si Ginoo. Again, thank you, thank you, thank you. Okay, salamat po. Atong tanawon din ang messenger niya si Sister Liomar Melovic sa Australia. So may gabi Mar o ba ni Brother Abring Abraham. Okay na po si Ma'am Cecilia Arrogante. Niya si salamat sa Kwan, pag-live. niya nauli is Dayomar? O to, wala. Amin akong naa. O niya po si Dong Sensor Sumalinog. Salamat po sa pag-like. O niya po si Brother Maximino Romagos. May gabi mo, Brother Maximino. Barkada na to ni sa unang panahon. Ito naman ni sa Negros nagpuyo ni si Brother Maximino Romagos. Okay. Adto ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana ba dyan, naghisgo to may tungod sa mga santos. Nga naman kuno nga dili ta mo tuo mo ampo sa mga larawan nga mga santos mana unsa may ilang sala. Ano pasabot nga no nga di man sa may sa nilang di man ta mo ampo. Ano man kuno di ba may mo Di pa ampo totoo. anang mga larawan nga mga santos man kuno na mga balaan man na sila. Muna pagtuo sa atong mga higala. Muna pagtuo nining atong higala nga nag-send og bisay nga iyang pagtuan ng mga larawan, mga santos na, mga balaan. So, nga naman kaha nga kami, dili mami mo ampo ana, mga higala. So, ang rason nga nung di mo ampo, tungod kay kanang larawan, binuhat lang na og tawo. Mas labaw pa man gani ang tao og gahom kay ana. Kay ang tao man ng mga sculpture may nagbuhat ana. O binuhat na nila. O niya gisimba. O niya kung atong tan-awon dinhi ang balaang kasulatan mga higala. Gisulti gid dinhi kon unsa na kanang mga larawana. Ako basaw na. Diri ko magbasa sa Isaias Kapitulo 44. Atong tanawon, Isaias 44. Anya, versikulo 13 ta magsugod mga higala. Anya, tuguti ko nga akong basahon ni dinhi sa Biblia nga maayong balita nga Biblia. Gawin ito mabasa. Ang panday magkutay og pitik og badlisan niya ang kahoy ginamit ang lapis. Sipilyahan niya kini og badlisan. Niya gayon ni sunahan nga pormahon niya kini ngadto sa dagway sa katahom sa usa ka tawo aron ibutang sa usa ka balay. Mamutol siyag mga sidro og magpili og kahoy tugas og insina gikan sa mga kahoy sa kalasangan. O dili bahinuon magtanom siyag sidro og pagtubuon kini sa ulan. Unya gamiton kini sa tao ingon nga sugnod.
kuhaon niyang usa ka bahin niini aron mainitan siya og aron maglutog pan. Sa ato pa ang kaputol gisugnod niya, nakaluto siya pan. Niya sunod, maghimo usab siya usa ka Dios gikan niini og simbahon niya kini. Himuon niya kini nga usa ka larawan nga kinulit og muluhod siya atubangan niini. Catholic Bible niya, pagibasa, isugnod niya sa kalayo ang katunga niini og magsugba siya diha sa baga niini og kan-on niya ang iyang sinugba og mabusog siya. Magpainit usab siya og maingon, maayo kay nainitan ako. Ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios, iyang Dios. Muluhod siya og musimba niini. Magampo siya niini og moingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Kining mga tawhana, tanaw na to ang naghimo ani. Kining mga tawhana wala masayod og wala makasabot. Kaya mo na ha? Kining mga tawhana daw wala masayod sa kamatuoran. Kanya wapod makasabot, wala masayod, wapod makasabot. Nga naman, nga rason sunahan. Kay gipiyong nila ang ilang mga mata o gituyo urig piyong ilang mata. Kay gipiyong nila ang ilang mga mata aron dili sila makakita o gitakupan ang ilang mga hunahuna aron sila dili makasabot. Nganong wala makakita sa kamaturan mga higala tungod kay gituyo gyud nila piyong ang ilang mga mata aron sila di makakita sa kamaturan. O niya gitakupan nila ang ilang salabutan, gisirhan nila ang ilang salabutan aron sila di kasabot. Sa to pa mga close-minded person, maniging sa Biblia ha? Kinsa may gisultihan ani ang kadtong nagsimbas mga larawan nga kinulit mga higala. So mo na gisulti sa Biblia, di na amo. Mo na hinungdan nga wa mi nagsimba ana tungod kay di man na Dios mahigala. Giludluhuran sa bawal maguna siya. Ari ka sa napulo kasugo, sa unang sugo lang gani, gidid-an pa sa pagbaton og laing Dios atubangan niya. O niya, gidid-an pa, magdagingon sa Exodo 23 nga to sa 5, sa versikulo 4, gidid-an pa sa pagkulit og bisan unsang larawan, sa bisan unsang nga dagway higala, Thomas itaas sa langit, niya siyota tas katubigan. Una gididaan pa sa pagyukbo o pagsimba ni ana kanang mga kinulit, mga binuhat, mga higala. Mao'y rason ngano nga wa mi magsimba ana tungod kay wa man na itugot sa Ginoo nga ato ng simbahon. O niya, ang angay natong simbahon, kinsa man mga higala, dili kadtong binuhat, ang kadtong magbubuhat nga Dios mao'y atong simbahon. Manang atong mabasa sa Pinadiyag Kapitulo 14 versikulo 7 mahigala, mao'y simbaha ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta og sa tinubdan sa mga tubig. So ang ato ng simbahon kadtong Dios nga magbubuhat sa tanang mga butang, dili kanang mga binuhat. Kisa na mga binuhat, kitang tao binuhat ha. Kisa nagbuhat na to ang Diyos mga higala. So kitang tao kay binuhat man ta sa Diyos, dili ta pwedeng simbahon. Mabitay hinungdan na si San Pedro bitaw nga ginasimbas kinadaghanan nga mga tao karon. Gisimba na siya sa una oy, kay balaan guna siya, sagrado, santos guna siya nga apostolis.
Tanaw na to ang record sa buhat Gs versikulo 25 o 26. Sa pag-abot ni Pedro gisugat siya ni Cornelio og biluhod sa pagsimba kaniya. Tanawa ha? Pagsuod din niya, pag-abot niya, gisugat doon siya ni Cornelio. O ang gibuot ni Cornelio, miluhod og sa pagsimba kaniya. Ngayon ang 26, apan gipatindog siya ni Pedro, siya ni Pedro, o giingnan, ayaw ka na buhata, kay tao lamang ako. Tanawa na. Wa pa simba si Pedro. O sa rason, kay tao lamang siya, binuhat ra siya sa Dios, mga higala. Di pwede sibahon. Sa Pinadiyag, Kapitulo 22, 8 o 9, ang manulunda, gisimba ni San Juan, pero gibadlong si San Juan. Ayaw nagbuhata kay parehas sa buhata. Sulugoon kas Ginoo, ako po sulugoon sa Dios. Maoy simbaha ang Dios. So nagpasabot na siya lang yun nga magbubuhat, maoy atong simbahon og dili ang kadtong binuhat. Nya ang kadako pag hindi malas kay kitang tao nga binuhat sa Dios, mao na say magbuhat og Dios larawan santos. O nya kita pag Ginooy musimba nga kita maoy nagbuhat, mas labaw patag gahom kay nila higala kay sila ang tao gyud mo'y nagporma ni ana. Muna ang ingos Biblia sa unang Korinto 10 versikulo 14, mga anak, likay ninyo ang pagsimba og mga Dios. Wa naman tayo mahigala sa di pahingpit tapuso na itong tulamanon, niya ang atong timsong. Mga higala, magampo kita sa limbahon nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan sa inyong tulong. Panalangin ni tanan nagapaminaw. Dada sa pagkinabuhi diya kanimo. Gipangain naman ko nito walang kang Kristo nga matod nga Diyos ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang